Hello mga bahay, kumusta mo tanan? Say hello. Kumusta? Nami karon sa SM Consolacion. Diri mi mag-meet up sa nag-order sa Buaw Buto Cheese. Sa mga gusto day mo order, kontak lang ko ninyo sa kuang contact number 0912-9907-160 o 0975-531-5452. Okay. So, nagpaabot mi karon og asan siya dapit. Wala ko'y idea kung sa iyang itsura. Basta kay chat rami, nag-text namin. Kami sa Consolacion, Cebu, SM. Okay? Nag-text na ko sa iya ha, nga naanami diri sa Shumai King. Okay? Sa Shumai King, di ay daro. Shumai King! Alright. So, paabot mi niya karon og asa siya dapit. Dapit. Ang katong mga listahan, bi asa na bi? Na ba diha? Wala dito ko. Asa nakadapit karon si May Ophelia. Si Bay Ophelia, sige magpaabot mi. Asa na siya dapit? Basta nag-ingon ako nga namin sa Shumai King. Maragi gutom ninom ko sa Shumai dahil ng Shumai King. Kita na si Mama ang iyang follower. Wala man siya diri. Ano? Yung mo. Nana may sasunod. Ngita pa. Ngita pa mi niya. Fan to the followers of mommy. Kinsa?